Dalagon ang Dios ning matahom no usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaninong tanan akong mga hinigugbang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anihan usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwawali ug anihan usab kita niining maanindot nga adlaw magatuon padayon sa mga pulong sa Dios aron makabaton kita og dugang kahibalog kaalam nga espirituhanon nga magagiya magatudlo sa atong mga kalag diya sa atong pagtuo o pagpangalagad sa atong buhing Dios ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Ug ang ato karon nga pagtun-an mga igsoon kini ang sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan sa mga taga Roma sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 paingon sa bersikulo 2. Hallelujah. Kini may igsoon naguluhan ang tinuod nga pagsimba ug halad. Praise God. Dalagan ng Diyos may igsoon. Akong pagbabasahon may igsoon Roma 12 bersikulo 1 paingon sa 2. Madto pa may igsoon. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ayaw na kamo pagpahiyon niining panahona sa kalibutan kun dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Praise God. Ang Dios magapanalangin kanato ni igsoon siya mga pulong. Hallelujah. Dini maigsoon si Apostol Pablo nagsulat siya maigsoon sa mga kaigsuonan Kristohanon sa Roma. May tungod maigsoon kung unsa ang tinuod maigsoon nga pagsimba ug tinuod nga paghalad sa Dios maigsoon. Hallelujah. Praise God. Akong pagbasa ang pagbalik maigsoon. Roma 12 bersikulo 1. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Praise God. Hallelujah. Dinhi maigsoon sa sulat ni Apostol Pablo. Siya maigsoon mato pa hangyo maigsoon. Hallelujah. Sa matag usa kanato maigsoon nga mga katawhan sa Dios. Dili lamang sa mga kaigsoonang katawhan sa Roma kundi dili maigsoon kanato usab nga mga katawhan sa Ginoo nga nagapangalagad sa atong buhing Dios ang atong Ginoong Hesukristo sa atong panahon karon. Kitang tanan nga mga magtotoo. Mato pa niya maigsoon, busa hangyoon ko kamo nga mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad nga buhi. Praise God, hallelujah. So, mato pa ni Apostol Pablo maigsoon nga siya naghangyo pinaagi maigsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios, tungod sa iyang grasya, no? Grasya sa atong Ginoong Dios. Ug tungod sa iyang kaluoy kanato maigsoon sa iyang grasya nga kita nakadawat og kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo sa dihang ato siyang gidawat, ato siyang gituuhan nga siya ang atong Dios, siya ang atong mangluluwas, siya ang nagtubos kanato pinaagi sa pagpakamatay sa atong Ginoong Hesus nga diin kita maigsoon natubos sa atong mga kasalanan. Siya ang nahimong
buhing halad sa Dios aron nga ang atong mga sala mapasaylo, no? Sa daang tugon maigsoon, ang mga katawhan sa Dios sa panahon pa ni Moses adunay nagapangalagad diha maigsoon sa templo o balong-balong maigsoon ang mga saserdote mga Levianhon maigsoon. Kini sila maigsoon ang mga alagad sa Dios nga maoy pangamot maigsoon, nagapamuhat sa diha nga ang mga katawhan magahimo sila og mga halad maigsoon. Diha sa ilang pagsimba sa buhing Dios, sa daang tugon maigsoon, magdala sila maigsoon og ilang mga halad, halad sinunog, sa diha nga magdala sila og mga hayop sama maigsoon sa nating baka, nating karnero, nating kanding, mao kini maigsoon ang mga halad diin nga ilang dadon maigsoon didto sa balong-balong maigsoon sa Dios. Ug unya ang mga saserdote maigsoon maoy halad niini aron sa pagtabon maigsoon sa ilang mga sala aron mapasaylo ang ilang mga kasalanan. So sa diha nga ang saserdote maigsoon katong maong hayop sama sa nating karnero pagadad-on sa usa ka tawo aron nga ang iyang sala maigsoon matabunan, mapasaylo maigsoon ang maong karnero pagapatyon sa saserdote maigsoon didto maigsoon sa atubangan sa balong-balong. Ug unya maigsoon ang dugo niadtong maong karnero o nating baka maigsoon igasablig nila maigsoon dito sa laran. Ug nga kato ang gipatay nga hayop maigsoon ang iyang pagkakwaon maigsoon sama sa mga tambok maigsoon sulod siyang ginhawaan diya sa tinai o asa man nga dapit maigsoon sa mga lawas nga hinalad kini maigsoon pagasunugon sa kalayo. Ug unya maigsoon ang maong halad sinunog maigsoon sama sa mga tambok maigsoon kato maigsoon maoy kahumot alang sa Dios, no, nga pagdawaton sa Dios sa diya nga kini igahalad maigsoon pinaagi sa pag-alagad sa mga saserdote. Mangon mo sa maigsoon sa atong panahon karon maigsoon, kita karon maigsoon mga espirituhanong katawhan sa Dios, kita ang mga Kristohanon sama sa mga katawhan sa Israel sa unang panahon. Ang mga katawhan sa Dios mao ang mga katawhan sa Israel, ang nasod sa Israel diin nga una gipanguluhan sila maigsoon sa propeta nga mao si Moses. Ug unya maigsoon adunay mga saserdote sa Dios sama kanila ni Aaron ang iyang mga anak o uban pa maigsoon nga mga Levihanon sa nagpadayon maigsoon ang mga pagpangalagad sa mga saserdote maigsoon sila maigsoon ang panginamot maigsoon alang sa paghalad sa katawhan sa Dios pinaagi sa ilang mga halad sinunog sama sa mga kahayupan. Ang uban maghahalad usab sila baka maigsoon og mga tukmo, mga kuyabog sa salampati o ang uban maghahalad sila maigsoon sa mga inunahang bunga sa ilang abot sa mga ilang mga talamnon kato maigsoon ang ilang mga halad ilang pagadad-on ngadto maigsoon sa balong-balong
dito sa nga diin ana ang mga sasalito sa Dios migsoon nagapangalagad aron sila dawaton sa Dios sa ilang paghalad mga igsoon. Hallelujah. Sa atong panahon karon mga igsoon, kita nga mga katawhan sa Dios, ang atong halad mga igsoon dili na sama kanila mga igsoon nga literal nga nagdala sila mga igsoon og mga hayop sama sa nating karnero, nating baka o kanding o mga tukmo o mga kuyabog sa salampati, kundili ang atong halad karon mga igsoon diya sa Dios mao ang atong pagsimba kaniya mga igsoon. Hallelujah. Pinaagi sa atong mga lawas, no? Mato pa sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. So ang atong halad karon mga igsoon, kita nga mga katawhan sa Dios mao ang atong buhi nga lawas. Kini ang atong kinabuhi, no? Ang atong pagpangalagad diha sa Ginoo, ang atong kinabuhi nga matarong, ang atong kinabuhi nga balaan diha sa atong pagsunod, paglakaw diha subay sa mga pulong sa Dios, pagbuhat sa iyang mga sugo, no? Paglakaw diha sa iyang mga tulumanon, diha sa balaang kasulatan sa atong mabasa. Mato ba may igsoon, sa pagtugyan sa inyong mga lawas, halad nga buhi, balaan ug hinangpunon sa Dios nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So mao kini maigsoon ang atong halad ug kauban usab diha maigsoon mao ang atong pagsimba sa Dios maigsoon. Hallelujah. Ang pagsimba maigsoon sa Dios dili lamang kay mao kini maigsoon ang ginabuhat nato maigsoon sa matag panahon nga moadto kita maigsoon sa tigumanan, no? Sa mga church building, no? Dunay mga gitawag nga mga simbahan o tigumanan, mao man na maigsoon. Usahay ang atong masabot maigsoon, daghan mga tawo nga alang kanila maigsoon ang simbahan mao'y pinakaimportante nga moadto sila maigsoon kay ang ilang pagtuo nga tuwa dito ang Dios, no? Kinahanglan nga mosimba sila maigsoon asa nga nakabutang ang ilang chapel, asa ang ilang gitawag nga templo o asa maigsoon ang ilang gitawag nga ilang church, no? Ang ilang fellowship center. So muna maigsoon nga ang uban dili sila maigsoon pwede nga sa ilang hunahuna di sila pwede nga mosimba sa Dios kung di sila makaadto maigsoon sa ilang fellowship center, no? Di sila makaadto sa ilang chapel, sa ilang temple, no? Kung di sila makaadto maigsoon alang sa uban, nakasala sila maigsoon. Dili pwede kanila maigsoon. Usay ginatudlo sa ilang mga magtutudlo, sa ilang mga pastor nga kinahanglan gyud nga dili sila mo absent sa ilang katiguman kay makasala sila, no? Kay wala na sila makasimba. So sayop kana maigsoon. Ang pagsimba maigsoon sa Dios matupad diha maigsoon kauban sa atong halad nga buhi ug atong nga mao ang atong lawas maigsoon, nga kinahanglan ang atong lawas balaan, matarong, nga kita nakapahimuot sa Dios diya sa atong paglakaw sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi maigsoon, tanang oras, adlaw maggabi, nga balaan kita maigsoon, dili kita salawayon. Magunsa man maigsoon kung moadto kita sa simbahan matag Domingo, matag Sabado, apan sa ubang mga adlaw maigsoon ang ato usang kinabuhi ato maigsoon kinabuhi ang
naa maigsuon sa kahugawan, diya sa bisyo. Ang uban musimba man tuod maigsuon apan sa adlaw nga Domingo naa sa sugalan. Sa ubang adlaw maigsuon. So inig ka Domingo gikan sa pagsimba, paggawas maigsuon didto na sad sa bulangan. Sa adlaw nga Domingo paghuman og simba maigsuon didto na sad sa sinihan, didto na sad sa diskuhan. Unsa ba kana maigsuon nga pagsimba? Dawaton ba ka kana sa Dios maigsuon nga pagsimba? Human nimo og simba maigsuon, tuwa ka na sad sa chismis. Paggawa sa simbahan, dito sa tigom dito sa balay sa pastor, magchismis sa mga kaigsuonan. Ichismis si sister, ichismis si pastor, ichismis si brother. Lisod maigsuon kung iana ang atong pagsimba. Kana maigsuon, kana nga pagsimba maigsuon. Sa lingkapaw maigsuon. Pang hipokrita nga klase maigsuon sa pagsimba-simba kunuhay. Pagpakita lamang sa mga tao. Mao kini maigsuon atong makita kadaghanan. Karon maigsuon sa atong panahon halos ang tanang tao adunay relihiyon. Halos tanang tao imong makita maigsuon kung dili mo simba sa Domingo, mo simba sa Sabado. Apan ang kinabuhi nila maigsuon panid-i sa adlaw nga semana. Kung tinuod ba maigsuon nga aduna sila'y kahadlok sa Dios. Ang uban mosimba tuod pero sugarol. Sigig kaya sa surtres. Sigig chismis. Ang uban mosimba tuod, makita nimo simbahan pero naay kabit, no? Ang uban mosimba tuod pero mga bayot, mga tumboy, mga palahubog, mga drug addict pero mosimba. Unsa ka igsuon? Unsa ka ilang gisimba? Ang Ginoo ka o si Satanas? Muna maigsuon. Basta si Apostol Pablo nagtudlo siya maigsuon kinahanglan nga kita nga mga katawhan sa Dios ang atong pagtugyan sa atong lawas maigsuon diha sa Ginoo adlaw-adlaw ug halad nga buhi maigsuon. Kanang buhi gayud maigsuon, dili kay patay, no? Kung buhi man maigsuon sa ato pa adunay paglihok, dunay aksyon maigsuon sa atong halad maigsuon. Sadya nga maghalad kita sa Dios, ipakita nato ang atong halad nga lawas nga buhi. Sadya maigsuon nga balaan dili salawayon. Mato pa maigsuon sa daang tugon sadya nga magahalad sila maigsuon didto sa Dios maigsuon sa ilang halad. Mato pa ang maong nga halad sama sa karnero, nati nga karnero maigsuon, walay ikasaway. So sa ato pa maigsuon kanang wala gyoy depekto, no? Dili piang, dili buta, kinahanglan maigsuon nga mato pa usa ka tuig ang panuigon, walay ikasaway, no? Nati nga baka o nati nga kanding, kinahanglan katong dili masaway maigsuon. Mao ang dawaton sa Dios nga halad, no? Mao usab maigsuon sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga maghalad kita sa Dios sa atong kinabuhi kanang dili masaway diya sa pagkabalaan matupa ang atong kalaglawas espiritu nga dili unta salawayon. Atong basahon maigsuon sa makadyot sa sulat sa Tesalonica sa 1 Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 23. Ang Dios sa kalinaw magabalaan unta sa inyong tibuok nga pagkatao ug sa inyong bug-os nga espiritu kalag ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inig abot sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa kuno maigsuon ang
ang atong tibuok nga pagkatao, ang atong bug-os espiritu, kalag ug lawas pagabantayan unta nga kini dili masalawayon inig abot sa atong Ginoong Hesukristo. So ang atong tibuok nga pagkatao, kalag lawas espiritu dili unta masalawayon. So mo kini maigsuon ang atong ihalad sa Ginoo adlaw-adlaw. Wala man kita mahibalo kana sa mobalik ang Ginoo, moabot ang atong Ginoong Hesukristo maigsuon. Pwede siya mobalik karon, unyang hapon, unyang gabi, unyang kaadlaw, ugma sa buntag, sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Busa gikinahanglan maigsuon nga sa adlaw-adlaw kita dili unta mahimong salawayon maigsuon kung tinuod kita nga Kristohanon, kung tinuod kita nga tao sa Dios, tinuod nga anak sa Dios. Hallelujah. Apan kung mao lagi maigsuon nga magpatuo-tuo lang kita nga Kristohanon kita kunuhay, magtotoo kita kunuhay, mugawas gina maigsuon. Kay matod pa sa Ginoo, ang kahoy maila pinaagi sa iyang bunga. Matod pa sa Ginoo, walay kahoy nga maayong kahoy nga mamunga o bunga nga walay pulos. Ug wala say daotan nga kahoy nga mubunga og maayo nga bunga. So ang tawo nga daotan maigsuon, madayag makita gyud maigsuon ang resulta diha maigsuon sa iyang binuhatan. Kung unsa ang atong aksyon maigsuon, mao kana maigsuon unsa ang naa sa atong sulod maigsuon. Hallelujah. Kanunay na kita maigsuon, madayag kung unsa ang naa sa atong kinasuluran. Kung kinsa kita ug unsa ang naa sa sulod nato maigsuon. Padayon ta maigsuon. Mato pa dinhi, halad nga buhi, balaan ug hinampunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So mao kana maigsuon, mao usab kauban sa atong halad mao ang atong espirituhanon nga pagsimba. Mao kana maigsuon ang pakita nga kita nagasimba sa Dios. Dili kay aya ra kita nakasimba sa Dios maigsuon kung makita kita maigsuon nga nakaadto kita maigsuon sa chapel, nakaadto kita sa church building, nakaadto kita sa tigumanan nga aya ka pa nakasimba. Na kung dili ka makita dito maigsuon, wala ka na nakasimba. Mao man ay pagtuo sa uban maigsuon, pagtudlo sa uban. Kung dili na makita sa ilang simbahan, sa ilang tigumanan, ang ilang brother, ang ilang sister, wala na magsimba, backslider na. Apan wala sila mahibalo maigsuon nga katong ilang gitawag nga backslider, mao pa hinuon ang nagsimba og gusto. Wala sila nahibalo kung katong mao nga ilang kauban nagsimba sa Dios direkta, pinaagi sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Kaya ang pagsimba sa Dios maigsuon pwede nga mahimo nato maigsuon bisan sa atong kaugalingon panimalay, no? Bisan pagani sa atong trabahoan o kung kita tuwa man sa masimba nato ang Dios maigsuon sa diha nga magampo kita, sa diha nga magbasa kita sa iyang mga pulong, sa diha nga mamalandong kita maigsuon, sa diha nga mag-awit kita sa Dios, magdahig kita kaniya maigsuon, bisan asa kita maigsuon. Kana buhat maigsuon sa pagsimba. Mao kana maigsuon ang nagpakita nga kita maigsuon masimbahon sa Dios. Magunsa man maigsuon ko sige ta agtog tigom apan sige sad ta maigsuon og panugal. Magunsa man sige ta agtog tigom apan duna tay kabit maigsuon. Sige tag pahubog, sige tag chismis. So wala na ikwenta maigsuon, dili na makaluwas maigsuon nga pagkamasimbahon. Dili na dawaton sa Dios maigsuon nga dili kita dawaton ingon nga halad, no, ang atong kinabuhi kung ingon niya na. Bersikulo 2. Roma 12 bersikulo 2 padayon ta maigsuon. Ayaw ka mo pagpahiyon ni ining panahon sa kalibutan. Kung dili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salubutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinamponon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Hallelujah. Dinhi maigsuon matud pa ni Apostol Pablo, ayaw kamo pagpahiyon ni ining panahon sa kalibutan. So dili kita maigsuon mo sabay, no? Kung unsa maigsuon ang style, ang uso maigsuon dinhi sa kalibutan.
Mo kana maigsoon ang dako nga kalainan maigsoon sa mga katawhan sa Dios o sa mga dili iyang katawhan, no? Kay ang mga katawhan sa Dios maigsoon, makita nimo maigsoon nga kana sila tinuod nga mga Kristohanon, tinuod nga mga tawo sa Dios, sa diha maigsoon nga dili sila gasabay, dili sila gauban maigsoon kung unsa ang style maigsoon sa kalibutan. Unsa ang style sa kalibutan, pananglitan maigsoon ang kalibutan maigsoon nagsaulog sa Pasko. Ang tinuod nga Kristohanon maigsoon, ang tinuod nga katawan sa Dios dili magsaulog og Pasko maigsoon. Kaya ang Pasko maigsoon dili iya sa Dios. Iya la kana maigsoon sa kalibutan. Ang pagtulon-an sa Pasko maigsoon gikan kana maigsoon sa pagano nga pagtudlo maigsoon, tradisyon. O iya lamang kana maigsoon sa pagtudlo maigsoon sa relihiyon sama sa Katoliko o uban pa nga mga relihiyon nga nagsunod niya na maigsoon usa ka pagano nga pagtulon-an. Busa nga mato pa dili angay magpahiuyon ang tinuod nga mga anak sa Dios maigsoon. Sama niya ng Pasko o sama niya ng mga mahal nga adlaw, no? Kana maigsoon iya gyapon na maigsoon sa kalibutan nga mga tradisyon nga gipanudlo maigsoon sa mga tawo. Ang mga gipanudlo kasagara maigsoon sa mga tawo nga gikan dili gikan sa balaang kasulatan, dili gikan sa Biblia, tradisyon lamang kana maigsoon nga iya sa tawo. Matod pa sa Ginoo nga sayang lamang ang ilang pagsimba kanako kay sa ilang pagpanudlo ila mang gipakadoktrina ang hinimo lamang mga tawo, no? Kining mga pagtulon-an, kining mga tradisyon gitudlo sa relihiyon, gitudlo sa mga kasimbahanan nga gikan sa tawo maigsoon, mahimo nga makapasayang lamang maigsoon sa pagsimba, pagpangalagad diha sa Dios maigsoon. Atong giunahuna nga maayo na ang ato nga pagbuhat niana, gi-practice nato kana maigsoon ang mga Pasko, mahal nga adlaw, unsa pa bang mga igsoon nga atong ginasunod nga ginatudlo sa katigulangan mga tradisyon, kana maigsoon walay kwenta maigsoon. Kawang lamang maigsoon sa tubangan sa Dios. Hallelujah. Basta mato pa ayaw kamo pagpahiyon niining panahon sa kalibutan. Unsa mga style karon, ang kalibutan karon maigsoon. Sa atong panahon karon maigsoon ang mga tawo ana maigsoon na kuan maigsoon gayud sa puno maigsoon sa mga bisyo, no? Dinhi sa kalibutan maigsoon daghan na lulong maigsoon sa paggamit og mga ginadili nga droga, di busa nga daghan mga drug addict maigsoon. Daghan ang naa sa bisyo sa pag-inom og makahubog, o nga daghan mga palahubog. Bisyo maigsoon sa sugal, no? Daghan na lulong maigsoon sa bisyo sa pagtaya og surtres, no? Mahala og walay sud-an maigsoon basta makataya og surtres. Ang uban gani maigsoon imbis ang ipalit og bugas, ipalit pagid taya na hinuon maigsoon sa surtres. Inay ipalit og bugas o unsa baka o sud-an, no? Bahala og walay sud-an basta nakataya og surtres. So mao kana maigsoon. Iyas kalibutan, no? So dinhi sa kalibutan ang mga tawo maigsoon nagpahiuyon, daghan mga bayot, so daghan ni uyon maigsoon, manggibayot maigsoon. Karon maigsoon ang uban ang ginikanan gipasagdan nila ilang mga anak nga nagbinayot na sab, pasagdan nila ang ilang anak nga magbayot na hantud mo dako. Pasagdan nila ang ilang anak maigsoon gikan sa bata pa nga ilang makita nga uy nagtinumboy naman ang ilang babae nga bata, gusto naman maglinalaki, ilasang tugutan maigsoon hantod nga mo dako nga tumboy. Sama sa
mga bayot no, kana ang bayot nga bata maigsoon, makita na nimo na maigsoon sa gamay pa no. Kung magbinayot na gani, kung ikaw nga ginikanan adunay pagtuo sa Dios, kinahanglan nga imong pakgangon maigsoon, imong disiplinahon, imong tudluan, imong sawayon ang imong anak maigsoon. Kung magbinayot man siya, magtinomboy man siya maigsoon, kay kung mudako na siya maigsoon, dili na nimo na siya maigsoon tudluan pa maigsoon. Hallelujah. Basta nga kinahanglan nga tudluan nga nato maigsoon ang atong mga kabataan sa dili pagpahiuyon sa kalibutan. Unsa ang style sa kalibutan, unsa ang urog sa kalibutan. Kinahanglan nga kung kana supak sa mga pulong sa Dios, kinahanglan nga dili kita maigsoon musabay, dili kita mosunod maigsoon kung unsa ang buhat sa kalibutan. Kita kinahanglan ang mga katawan sa Dios, magpalain kita maigsoon. Matod pa sa pulong sa Dios sa sulat ni Apostol Pablo usab sa taga Corinto, atong basahon maigsoon sa 2 Corinto Kapitulo 6, versikulo 14, ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo. Diya sa maurang usa ka yugo. Kay unsa may kakumbuyahan sa pagkamatarong ug pagkadautan, ug unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit. So kinahanglan nga dili kita magpahiangay maigsoon, dili kita mosabay no. Mato pa maigsoon, dili kita magpahiuyon dinhi maigsoon sa ato nga teksto maigsoon sa Roma 12 versikulo 2. Hallelujah. Mato pa, ayaw kamo pagpahiuyon nining panahon sa kalibutan, kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. So kinahanglan nga usbo nato maigsoon ang atong kaugalingon, pinaagi maigsoon sa diha nga ato usab ginabag-o ang atong mga salabutan o atong hunahuna. So mausab lamang kita maigsoon sa atong mga pagabuhaton kung mausab maigsoon ang anaa sa atong kinasuluran, ang atong mga hunahuna. Apan kung ang atong mga hunahuna maigsoon dili mausab, iya lamang gihapon sa kalibutan, natural na lang maigsoon nga mubuhat usab kini maigsoon sama sa kalibutan. Apan kung atong usabon maigsoon, hallelujah, sababa kini maigsoon sa battery nga adunay positive ug negative, nga gikan sa negative mubalhin kita maigsoon sa positive. So adunay kausaban no, balihon nato maigsoon. Kung ang kalibutan maigsoon gusto sila maigsoon sa kangitngit, tungod kay kita maigsoon sa wala pa kita sa Ginoo, gikan mausab kita sa kangitngit, dili kita mopadayon maigsoon sa kangitngit. Kinahanglan mo balhin kita maigsoon diha sa kahayag. Kay ang atong Dios maigsoon, siya ang Dios sa kahayag. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang kahayag sa kalibutan. O bisan kinsa nga mosunod kaniya, dili na gid magalakaw sa kangitngit. So mo na maigsoon nga ang atong kinabuhi maigsoon diha sa Ginoo, kita kahayag na usab, ingon nga siya ang kahayag. Umatupag gitawag usab kita nga mga anak sa kahayag, no? Mga anak sa adlaw, no? Kita nga mga katawhan sa Dios. So sa kinahanglan maigsoon nga ipakita nato sa kalibutan maigsoon nga lahi kita kanila maigsoon. Hallelujah. So dili kita uyon sa ilang mga buhat nga iya sa kalibutan nga anaa sa kangitngit na maigsoon. Anaa maigsoon iya sa daotan. Kinahanglan nga atong usbon ang atong mga salabutan, ang atong hunahuna. Kinahanglan nga ang atong hunahuna maigsoon kung unsa ang hunahuna sa atong Ginoo, mato pa maigsoon kinahanglan nga mauusab ang atong hunahuna. Ato pa sa sulat ni Apostol Pablo sa taga Corinto nga kita nagpakaambit sa hunahuna sa atong Ginoong Hesukristo. Sa 1 Corinto 2 versikulo 16. Ato pa kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa hunahuna sa Ginoo aron ang Ginoo iyang katudloan apan kita na nagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo. So kitang mga katawan sa Dios maigsoon mato pa nakaambit maigsoon.
Hallelujah. So sa ato pa nahiuusa ang atong hunahuna kauban sa atong Ginoong Kristo. Bisa kinahanglan nga mabag-o maigsoon kung tinuod man nga ang atong Ginoong Kristo anaa kanato, anaa sulod sa atong mga kasing-kasing, anaa sa atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo maigsoon, mausab gyud maigsoon ang atong mga hunahuna. Hallelujah. Og anaa kanato maigsoon kung atong usabon ang atong hunahuna pinaagi sa pagsunod sa mga pulong sa Dios, pinaagi sa pagsunod sa kabubut-on sa atong Dios maigsoon. Mato pa aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubut-on sa Dios. So diha ang atong usabon ang atong hunahuna maigsoon. Diha sa pagsunod sa mga pulong sa Dios, diha sa pagsunod kung unsa ang giya, ang dihog maigsoon sa balaang Espiritu Santo sa Dios kanato sulod sa atong mga hunahuna, diya sa atong salabutan. Gibag-o nato maigsoon sa pagsunod kaniya sa iyang mga pulong sa Dios maigsoon. Diha nato masuta maigsoon kung unsa ang maayo. Diha nato mahibaluan maigsoon kung unsa ang maayo. Og hinangpunon unsa ang dawatunon maigsoon sa Ginoo ug mato pa og hingpit nga kabubut-on niya ug unsa ang iya gyud nga kabubut-on ug unsa gyud ang iyang gusto dinhi kanato maigsoon. Hallelujah. So pinaagi maigsoon sa atong pagtugyan sa atong lawas nga halad nga buhi, pagkinabuhi nga balaan, matarong, Diosnon maigsoon, diha maigsoon sa pagpangalagad sa Dios, mao kana maigsoon ang atong pagsimba kaniya maigsoon. Hallelujah. Ang atong espirituhanong pagsimba ug ato kana maigsoon ginabuhat adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, dili lamang kay ayha ra nato maigsoon masimba ang Dios kung adlaw nga Domingo, adlaw nga Sabado, adlaw nga Miyerkules, unsa man maigsoon ang atong tigom kana maigsoon fellowship, pakig-fellowship lamang kana maigsoon sa mga kauban nato maigsoon sa pagtuo kanang atong panagtigom. Mag-fellowship kita kauban sa pagsimba sa atong Dios. Ato bang hiniusa dinaghan nga panagtigom sa pagsimba sa Dios. Apan ang pagsimba sa Dios maigsoon buhat nato tagsa-tagsa adlaw-adlaw nga atong pagabuhaton ang pagsimba sa Dios. Kay bisan pa maigsoon mo makig-fellowship kita apan wala ang atong hunahuna, wala ang atong kasing-kasing diya sa atong pakig-fellowship, pakigiusa sa mga kaigsuonan diya sa kadaghanan sa ilang pagsimba sa Ginoo, wala gyapon kita makasimba sa Ginoo. Apan bisan pagka maigsoon dili kita makatambong sa fellowship diya sa mga katiguman sa kadaghanan, apan kita maigsoon kanunay ang atong mga hunahuna, kanunay ang Espiritu Santo maigsoon aniya sa sulod nato sa atong makasing-kasing, padayon kitang namalandong sa mga pulong sa Dios, padayon kitang nagabasa sa iyang pulong, sa iyang mga kasuguan, nagalakaw nga balaan, matarong Diosnon, mao kana maigsoon ang pagka masimbahon o kana maigsoon sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ako basahon maigsoon sa Lucas katapusan maigsoon unsa ang pagkahadlok sa Dios, unsa ang pagsimba sa Dios ginabuhat nato maigsoon sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Lucas 1 versikulo 74 paingon sa 75 mato pa maigsoon. Aron sa pagtugot kanato nga kita ingon nga linuwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway, mag-aalagad unta kaniya sa walay pagkahadlok. So mag-aalagad maigsoon ngon kita linuwas gikan sa atong mga kaaway. Ang atong kaaway maigsoon nga mo si Satanas, tanan nga mga daotan, espiritu, tanang yawa. Mao na maigsoon atong mga kaaway, no? Og mag-aalagad unta kaniya sa walay pagkahadlok, mag-aalagad kita kaniya sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo sa walay pagkahadlok. So padayon kitang mga lagad maigsoon, dili kita mahadlok sa tawo maigsoon. Hallelujah, dili kita mahadlok sa bisan unsa, bisan kinsa kung kita maigsoon mga lagad sa Ginoo. Bersikulo 75 diha sa kabala
anon og pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Mato pa migsoon diya sa kabalaanon, diya sa pagkabalaan og pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Pagkabalaan, pagkamatarong sa iyang atubangan sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, mga igsoon. Tanang adlaw, dili lamang kay adlaw nga Domingo, dili lamang kay adlaw nga Sabado, adlaw Miyerkules, kundili tanang adlaw, mga igsoon. Kay sa tanang adlaw wala kita mahibalo, mga igsoon, nga nanang adlaw mamatay kita, mga igsoon. Nya nga orasa, mga igsoon. Unsa ba ka ng adlaw, mga igsoon, busa kinahanglan, mga igsoon, sa tanang adlaw. Praise God, hallelujah. So dalagan ang Dios may igsoon sa iyang mga pulong hinawat ang matag usa may igsoon na panalangin sa mga pulong sa Dios karon nga atong ginaambitan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, magadasig magalig-on sa atong pagtuo padayon kaniya samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Ang matag usa kanato kanunay magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi sa mga pulong sa Dios may igsoon ang Dios magapadayag sa mga butang tinago kanato may igsoon. Hallelujah. Pinaagi sa iyang balang Espiritu Santo nga magatudlo kanato, magagiya kanato sa tanang mga butang kung unsa man ang iyang kabubuton. Dalagon ang Dios magapanalangin kadang tanan og daghang salamat.